Hi, hello, ebed. Og sa tanang klaseng malang mananap nga naminaw karon. Sama sa Scorpion, Bitin, Uhipan, Baki, Paniki, Tabugok, Lambay, ug Putay. Maayong adlaw kaninyong tanan. Tawag ako sa pangalang Erickson. Kaya nga akong inahan, napaakan manog iring, katong mabdos siya nako. Apan gipangalaan ko og bubuyog sa akong inahan. Ang bubuyog maoy ang gihiktan sa liog o gipalupad-lupad. Naglupad-lupad ang bubuyog hantod ni batog kini sa bunal sa akong amahan. Hinungdan nga napaakan iyang helmet. Nabalaka nga akong amahan kung unsa itsura sa ilang anak kay buyog man ang gipangala niini. Apan wa sila kabalo nga nibalhinday ang pangala ngadto sa bunal nga napaakan. Hinungdan nga gipakatawo ko nga hamis, pink-pink ug malamistiso. Taas na daan ang tunok nga akong dala sa dihang gipakatawo ko. Mga butang nga wala nila gikamahayan. Kay lalaki jud ang ilang anak. Apan nagsugod kining mga gapnod sa akong kinabuhi sa dihang nag-edad nako og 18 years old hantod karon. Sa akong pag-edad og 18, dito nilutaw ang akong pagkamatso. Hinungdan nga daghan kayong mga babayi ang magukod-gukod kanako. Gikan sa 14, hantod kini sa 85 anyos nga tiguang naibog sa ako. Usahay tawagon ko nila og fubo, fuckboy, og chickboy. Usahay tawagon pa ko nila og chickboy lugro. Pero bisan pa man wala na ako kini pansina. Kayang akong atensyon sa mga butang nga makaayo ka nako. Hantod nakailan ako si Linda. Tuig 2024 katong una siyang nagchat sa ako og wala man pud ko'y gibuhat, ako pud siyang gireplyan. Gitanaw na ako iyang profile, guwapa siya, pution. Mura siyag si Catherine Bernaldo. Apan sige siyag message kanako, dili man siya makapag video call. Kay kuno matod pa niya ang iyahang cellphone, Nokia 5110. Wala kini kamera, apan pwede maka Facebook. Mauto nga naga-istorya na lang mutawag siya sa akong number. Natingala ko kay pausman ang iyang tingog. Apan ingon siya kanako, napagaw lang daw siya. Sa pagdagan sa panahon, ginatagaan ko niya og kwarta. Ahay nagapadala siya og mga flowers ug chocolate. Naapay gift na mga sanina og sapatos. Mga butang nga wala nako pangayua kaniya. Apan ingon siya kanako nga regalo daw kuno to niya sa ako butang nga ako arapong gipasalamat. Hantod niabot ang panahon nga gusto niya nga makikita kanako. Nisugot rapog ko kay lagi buutan siya sa ako Sa pag-adto na ako sa among nasabutang lugar, natingala ko kay tiguang man ang nagpaabot kanako. Ug nangutana ko kung naa ba sila nakit-an diri nga gwapa nga babayi. Sabay gipakita nako ang picture. Apan natingala ko kay niangkon siya nga siya daw si Linda ang ako ang admirer nga kaistorya nako perminti. Kauban niya ang iyang anak nga membro sa gang nga ginatawag og LGBTQIA+ Bluetooth Wi-Fi o sa kabayo. Gingilngigan ako sa ako ang nasayran kay ang ako rin kaistorya usa naman di ay ka 80 anyos. Kadaganon ko atong tungura og nitalikod ko og nipaspas kog lakaw pabalik. Apan gigukod ko sa iyang anak nga bayot tungod kay dili daw anaon ang iyang inahan. Butang nga akong gikasuko tungod kay mura man siya namugos kanako. Ug ako siyang giprangkahan nga dili ko makipag-date sa usa ka babae nga duol na sa kamatayon. Paningon ang bayot nga gusto lang daw sa iyang inahan nga makabimbang kini ug makatilaw og lamion hantod moadto na siya sa iyang final destination. Butang nga wala na ako tuguti kay dili ko gusto nga hugawan ang akong pagkatawo. Apan ni aksyon siya kasuko og iya akong giboy-boy sa mga nahatag sa iyang inahan.
Buta nga akong gikasuko ug wala na ako napugni ang akong kalagot ngadto kaniya. Hinungdan nga ako nilipot sa iyang likod ug gisanturi nako ang iyang lubot. Pagsanturi nako sa iyang lubot, nilupyak gyud ang aping-aping niini tungod sa kakusog ug siya naguntol-untol sa kasakit ug naghikap-hikap sa iyang lubot. Nakonsensya ko apan wala ko'y mahimo kay nadalara ko sa akong kasuko. Paghuman ato ni uli na dayon ko sa akong gipuy-an. Pag-check na ako sa akong cellphone, daghan kayo kong nabasahan na mga mensahe na ila daw kong ikiha, ila daw kong kasuhan o grabe re extortion. Dahil tungod sa pagsanturi na ako sa lubot sa iyang anak. Akong gibansay-bansay ang ilang istorya murag wala kini na mao. Mao nga wala ra pud ko nituo ug ako silang gi-block sa akong Facebook. Suka dato nga panghitabo na stress ko gamay tungod kay daghan na nga naga-message kanako ug nagahulga nga ila kuno kong atngan. Karon nang akong pangutana, sad-an ba ko sa nahitabo? Naa ba ko'y kaso? Or unsa man gyud ang angay nako nga buhaton? Palihog, tambagi ko ninyo.